Miabot na sa kapin 100 ang kaso sa COVID-19 positive sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Diya sila sa maong gidaghanon nalakip ang usa ka mag-amahan sa mga nagpositibo. Samtang mga personahe sa Roads and Traffic Administration kon RTA sa syudad nagpabiling COVID-19 free. Miabot na sa 106 ang kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ang unom ka mga bagong kaso mao ang usa ka 25 anyos nga babaeng LSI gikan Cebu City, ang mag-amahang 28 anyos ug 5 anyos ni ining anak nga LSI sab gikan Puerto Galera, Mindoro, ang usa ka 70 anyos nga babaeng LSI gikan Makati City, 46 anyos nga lalaking ROF gikan Europe ug 38 anyos nga lalaki nga LSI sa Pangasinan kinsa anaa karon sa CIU. Samtang padayon sab ang pagmonitor sa mga residenteng gilockdown sa Barangay Kauswagan ug Barangay 35. Wala tay nakitaan nga dunay mga ILI, ARI, apil na ang kalibanga diha sa tong focus contained area diha sa may Barangay 35 o diha po sa may Kauswagan, no? As I said earlier, ato nang ipailawom sa repeat swabbing ang atong local case diha sa may Kauswagan karon, hulata sa iyang resultado tomorrow or sa sunod adlaw. Samtang walay personahe sa Roads and Traffic Administration kon RTA ang nataptan sa COVID-19. Kini bisan pa man nga lakip sila sa high risk tungod sa ilahang exposure sa mga LSI ug ROF ingon man sa kanunay nga pagmando sa dagan sa trapiko. Natay mga advices nga ginhatag sila, natay monitoring nga kuan sa ilaha, ga inspect sa ilaha kung okay ra ba sila, nabi sila. And then natay gina-follow sa nga kailangan every personnel na agitay alcohol nga gidala, na protective gears ug kung mas mahimo nga kung mag-approach ta sa usa ka igsuon na to nga driver or sa mga vendors, dapat natay metrosan, specifically 1 meter away sa usa ka tao. Sila karon padayon ang paningkamot sa LGU nga madungagan pa ang bed capacity sa mga city isolation unit, labi pa nga 82 sa 106 cases dinhi sa syudad nagikan sa mga LSI ug ROF. Sila. Dagang salamat, Cyril Chavez.